Kumusta kamo mga mahal namong higala o mga tinahod namong mga magtatanaw? Welcome ni ining programa nga Reconnect, an Evangelical Mission, nga gidalit kaninyo sa Iglesia ni Cristo. Nagalaom kami nga pinaagi ni ining atong hisgutan karon, igaalagad namo kaninyo ang mga bililuhong butang mahitungod sa Iglesia ni Cristo. Nagtuo gayud kami nga ang ngalang Iglesia ni Cristo dili na bag-o sa pandungog sa mga tao. Labi na sa mga adunay kaila nga mga miyembro sa Iglesia ni Cristo, mahimong paryente nila o kahigala. Kasagaran na sab nga madungog ang mga programa sa Iglesia ni Cristo sa radyo o mahimong tan-awon sa telebisyon, ingon man sa social media. Apan hangtod karon, adunay daghan pa nga wala masayod kung unsa kining gitawag nga Iglesia ni Cristo. Nganong kanunay manamong giwali ang mahitungod sa pagpamiyembro sa Iglesia ni Cristo? Unsa ba di ay ang makuha o mapuslan sa usa ka tawo kung siya mosulod sa Iglesia ni Cristo? Nganong daghan man ang padayong nagpamiyembro sa Iglesia ni Cristo? Tugutin ninyo mga mahal namong higala nga tagsa-tagsaon nato og tubag ang maong mga pangutana pinaagi sa balaang kasulatan o sa Biblia. Sugdan nato ang panaghisgot, angay una natong mahibaluan. Unsa ba kining gitawag nga Iglesia ni Cristo? Ania basahon nato ang nasulat sa Mateo sa 16 ug 18. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Mga higala, ang Ginoong Hesukristo ang namulong sa maong sitas. Gisulti niya nga aduna siya'y gitukod nga iglesia. Gitawag niya kini og akong iglesia. Matagad sa bunta ninyo nga usara ka iglesia ang iyang gitukod. Sumala sa Ginoong Hesukristo, akong iglesia. Unsa ba ang tawag sa mga apostoles sa iglesia nga gitukod sa Ginoong Hesukristo? Basahon nato kining nasulat sa Roma sa 16 ug 16. Ingon niini ang nahasulat. Pag pangumustahay kamo ang usa sa usa, pinaagi sa balaan nga halok. Ang tanang mga iglesia ni Cristo nangumusta kaninyo. Mga higala, ang namulong sa maong pahayag mao si Apostol Pablo ug iyang naisgutan ang mga miyembro sa Iglesia ni Cristo. Sumala kaniya ang tanang mga Iglesia ni Cristo nangumusta kaninyo. Busa, natubag ang pangutana nato kaganina kung unsa ang Iglesia ni Cristo. Mao kini ang Iglesia nga gitukod sa Ginoong Hesukristo. Ang usa pa sa mga gipangutana sa uban, mga higala, nganong padayon man namong giwali ang Iglesia ni Cristo? Hisgutan nato, nganong gitukod man sa Ginoong Hesukristo ang Iglesia ni Cristo? Unsa ba di ay ang iyang katuyuan sa pagtukod sa iyang iglesia? Basahon nato pag-usab kining Mateo 16 ug 18 ug atong ipadayon. Paminawan ninyo. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Ug sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Mga higala, tin-aw kung anong gitukod sa Ginoong Hesukristo ang iglesia. Aron ang tao nga mahimong miyembro niini dili na mabuntog sa gahom sa kamatayon. Busa bililhon gayud ang matuod nga iglesia. Labawng bililhon pa kaysa bahandi, sa kinaadman, sa gahom ug uban pa. Nganuman tungod kay bisan pa og adunahan o puno sa kaalam ang tao o kahaadunay impluwensya sa katilingban, dili man gihapon niya mahimo nga mabuntog ang gahom sa kamatayon pinaagi niya ng mga butanga. Apan mahimong adunay musulti nga, aduna man ko'y kaila nga mga iglesia ni Cristo pero namatay man lagi gihapon. Mga higala, buot namong ipatagad kaninyo no, nga wala man namo gitudlo nga kung ang tao mahimong iglesia ni Cristo, dili na siya mamatay. Hinumduman nato nga ang Ginoong Hesukristo mismo
nakasinati man og kamatayon. Ang mga apostoles ug ang mga unang Kristiyano, dugay naman silang patay. Hinumduman sab nato mga higala nga gitakda gayud sa Ginoong Dios alang sa tanan ang kamatayon. Sumala kana sa Hebreo 9:27. Karon sa unsang paagi man matuman ang gisaad sa Ginoong Hesukristo sa iyang iglesia nga ang gahom sa kamatayon dili na makabuntog niini. Labing maayo kung ang Ginoong Hesukristo mismo ang mutubag kanato sa maong pangutana. Dinhi sa Juan sa 11 basahon nato ang 25. Ingon niini ang nasulat. Si Jesus miingon kaniya, "Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan siya mamatay, mabuhi siya." Mga tinahod namong mga higala, ipatagad lang namo kaninyo ang pahayag sa Ginoong Hesukristo. Ang nagtuo kanako, ingon siya, bisan siya mamatay, mabuhi siya. Kung mao, bisan tuod og makasinati og kamatayon ang mga miyembro sa Iglesia ni Cristo, apan mabuhi o mabanhaw man sila. Kanus aka kini, kanus aman mahitabo ang ilang pagkabanhaw. Dunggo nato ang tubag, dinhi gyapon sa Juan. Basahon nato karon kining 5:28 hangtod 29. Paminawan ninyo mga higala. Ayaw kamo kahibulong niini. Kayang takna nagsing-abot na, nga ang tanan nga anaas sa mga lubong mamati sa iyang tingog, ug ang mga nagbuhat og maayo, manggula sa pagkabanhaw, ngadto sa kinabuhi, ug ang mga nagbuhat og dautan, sa pagkabanhaw ngadto sa silot. Mga higala, sa adlaw sa paghukom, ang gitakdang panahon sa pagkabanhaw. Sa maong adlaw, adunay duha ka matang sa pagkabanhaw. Sumala sa atong gibasa, adunay pagabanhawon nga mahimong bulahan, ug adunay pagabanhawon nga alaot. Sila nga mga bulahan, pagabanhawon kay mudawat og kinabuhing dayon. Apan ang mga alaot, pagabanhawon sab gihapon, apan pahamtangan og silot. Busa sila kadtong mabuntog sa gahom sa kamatayon. Unsa ba ang silot nga ipahamtang sa mga alaot? Ania, sa Biblia gihapon nato basahon ang tubag sa Apokalipsis sa 20 ug 14. Unya ang kamatayon ug ang Hades gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. Mga mahal namong higala, alaot gayud ang mga pagabanhawon nga pahamtangan og silot. Nganuman, tungod kay ang gitakda kanila mao ang linaw nga kalayo, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Walay bisan kinsa nga buot mahimong alaot mga higala. Walay bisan kinsa nga buot silutan inig-abot sa adlaw sa paghukom. Ang gusto gayud sa tao nga mahimo siyang bulahan, nga madawat niya ang kinabuhing dayon. Karon si kinsa ba ang mga tao nga mudawat og kinabuhing dayon? Ania patalinghugin ninyo dinhi sa Juan sa 3 ug 16. Ingon niini ang inyong madungog. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, sa ingon nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron nga ang tanang mutuo kaniya dili malaglag, kundili makabaton sa kinabuhing dayon. Mga mahal namong magtatanaw, gitudlo ka nato sa Biblia nga ang mga pagalaglagon o mga alaot mao kadtong dili musunod sa kabubuton sa Dios. Nga angay magbaton ang tao og pagtuo sa iyang bugtong anak. Apan mahimong hunahunaon sa uban nga pagtuo ra kuno ang kinahanglan aron maluwas ang tao. Tuuhan lang kuno nimo ang Ginoong Hesukristo, dawaton lang kuno nimo siya nga manluluwas og luwas na kuno ang tao, mga higala. Dili man kita supak sa kabililhon sa pagtuo, kinahanglan gayud kini. Apan kinsa ba ang matuod nga mga magtotoo? Sumala sa Ginoong Hesukristo. Ang Biblia ang atong patubagon ni ana,
Idinhi sa nahasulat sa Juan sa 10:26 sa The Living Bible. But you don't believe me because you are not part of my flock. Mga higala, kinsa kadtong mga matuod nga magtotoo sa Ginoong Hesukristo, sila kadtong kauban sa iyang panon. Unsa ang pagpamatuod niini? Sumala kaniya, dili kauban sa iyang panon kadtong mga dili mutuo kaniya. Ang mga matuod nga magtotoo sa Ginoong Hesukristo anaa sa sulod sa iyang panon. Nganong makadawat man o kinabuhing dayon ang mga anaa sa sulod sa panon sa Ginoong Hesukristo. Pahayag gihapon sa Ginoong Hesukristo ang atong pagabasahon. Dinhi sa Juan sa 10, sa 7 ug sa 9 sa Revised English Bible. So Jesus spoke again, "In very truth I tell you, I am the door of the sheepfold. I am the door. Anyone who comes into the fold through me will be safe." Mga tinahod namong magtatanaw, unta, inyong natagad ang gipamulong sa Ginoong Hesukristo. Bisan kinsang tao nga musulod sa panon, agi kanako, siya maluwas. Mao nga, angay o kinahanglan, musulod ang tao sa panon, aron makapiho siya og kaluwasan. Ang uban man gud mga higala, gidawat nila ang Ginoong Hesukristo. Gusto nila og kaluwasan, apan wala nila gidawat ang paagi nga gitudlo sa Ginoong Hesukristo aron sila maluwas. Mga mahal namong higala, kung dili nato kinituuhan ug dili nato sundon ang pahayag sa Ginoong Hesukristo, kinsa pa kaha ang atong tuuhan ug sundon aron kita maluwas? Kining maong mga pulong pahayag mismo sa manluluwas. Hinumduman nato, gisaad sa manluluwas ang kaluwasan alang sa mga anaa sa sulod sa panon lamang, dili para sa tanan. Karon hisgutan nato mga higala, hain man kining panon, kundi didto nahimutang ang mga misulod sa Ginoong Hesukristo. Ang tubag sa Biblia nato basahon, dinhi sa buhat sa 20:28 sa Lamsa Translation, patalinghugin ninyo, mga mahal namong higala. "Take heed therefore to yourselves and to all the flock, over which the Holy Spirit has appointed you overseers, to feed the church of Christ, which He has purchased with His blood." Mga mahal namong higala, ang panon nga gitubos sa Ginoong Hesukristo pinaagi sa iyang dugo o gisaaran nga maluwas, walay lain kundili ang Iglesia ni Kristo. Mao nga natubag gayud ang atong gipangutana kaganina. Unsa ba di ay ang makuha o mapuslan sa tao kung siya musulod sa Iglesia ni Kristo? Siya maluwas. Ang usa pa ka pangutana, nganong daghan man ang padayong nagpamiyembro sa Iglesia ni Kristo? Tungod kay nakasabot gayud sila sa gisugo sa Ginoong Hesukristo ug ilang bug-os kini nga gisunod. Kami sab mga mahal namong higala, nadungog namo ang kasuguan sa Dios pinaagi sa Ginoong Hesukristo. Nasabtan gayud namo kini ug bug-os nga gisunod. Mga tinahod namong mga magtatanaw unta, nakapukaw kini sa inyong pagtagad. Aduna manggoy uban makasubo paminawon pero nakapamati tuod, apan wala man makasabot maong wala nila masunod. Aduna say pipila nga nakapamati og natin-awan pero wala nila buhata ang ilang nadungog. Kamu kaha mga mahal namong higala, kamu nga nagtan-aw kanato karon, nakapamati kamo sa mga kasuguan sa Ginoong Dios, dili ba? Nasabtan kaha ninyo kini? Mahimong adunay mutubag, oo, nakasabot kami. Kung nadungog ninyo og nasabtan ninyo ang mga pulong sa Dios, ang pangutana karon mga higala, sundon kaha ninyo kini. Mahimong daghang mutubag, oo, sundon namo. Kanus aman ang tukmang panahon aron sundon kining kasuguan. Ania, basahon nato ang Hebreo 3:15
Ingon niini ang inyong madungog. Samtang ginaingon pa, karong adlawa, inig kadungog ninyo sa iyang tingog. Ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Ingon nga niadtong pagpangsupil nila, bato kanako. Mga higala, karong adlawa, nga nadungog ninyo ang pagtudlo sa Ginoong Dios pinaagi sa Biblia. Mapuslan unta ninyo ang katuyuan sa Ginoong Hesukristo sa pagtukod niya sa iyang iglesia. Unta mahimo kamong miyembro sa iglesia ni Kristo aron makabaton og katubsanan ug mapasaylo ang mga sala ug magkauban-uban kita nga mudawat og kaluwasan ug kinabuhing dayon. Gi-welcome namo kamo nga padayong mutan-aw ug mamati sa uban pang religious program sa Iglesia ni Kristo, sa INC TV, sa INC Radio ug sa official social media sites sa Iglesia ni Kristo. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo.